Diyos nga labing gamhanan, nga naka sa trono sa kalangitan, inintak na sa kagabiyon, ikaduha nga gabi sa amo nga series, Into His Likeness. O Diyos, naghangyo kami, intak na, ikaw magahata ka na mo sa kaalam langit nun, nga amo gikinhanglan. Kasamtang kami magadiscuss, nini nga suhito karon nga gabi, amo kini masabtan, o mahimo kaming sama kanimo, tungod kay imong handom o Diyos, nga kami mahimong sama sa imo nga kinaiya, sama sa imo nga paginawi, sama sa imo nga kalag o kasing-kasing. Busa tuguti Ginoo nga ang Balaan ni Espiritu magauban ka namo nga maangko namo o Dios ang kalipay sa pagpaminaw nining mga bulawanon nga mapulo nga amo pagasaluhan karon nga gabi. Salamat nga ikaw nagapanalangin sa amo mga viewers bisan asa karon gabi na o buntag or udto. Panalangin ni sila o Diyos, uban ni sila. Salamat nga ikaw nagatubag sa among pagampo. Kinsa na magsalig gilaw mga madawat tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen. Maayong gabi sa tanan nato nga mga minahal nga mga kaigsunan nga nagasunod nining ato nga series Into His Likeness. Atong gigayig ang Dios nga kanunay siya nagauban kanato sa tibok adlaw iyatang giproteksyonan og karon nga gabi ni ana sabta aron ato ipadayon kini nga mao nga series. Ato isgutan ang lain na usab nga suhito. Apan sa dili pa kumadto, gusto na ako lakbitan sa makadiyot kung unsa ang atong natun-an kagabi. Atong natun-an kagabi, ang uluhan is created in the image of God and restored by His grace. So, ang kagabi atong natun-an nga it is our desire, it is our longing nga dili lang ta mahimong pariho sa dagway sa Ginoo, kay di man nato siro maawat ang dagway sa Ginoo, but ang atong handom, mga kapaglaom, nga may sama ta kaniya sa kinaiya. May sama ta kaniya sa pagginawi. Nga doon natay kasing-kasing og kalag nga sama kaniya. Batasan, that is very important nga atong handom sa ato nga kinabuhi. That is also God's desire for us, no? Nga may sama ta kaniya, mga kapaglaom. So, karon nga gabi, lahi na usab nga suwito ang ato pagasaluhan. Kay kita magasalo sa uluhan a new heart, a new mind. A bag-o nga kasing-kasing ug bag-o usab nga huna-huna. Mga ligugma ko nga mga kapaglaom, ang pagka-transform sa bag-o nga kasing-kasing, it is the heart of Christianity. Mao ni siya ang kasing-kasing sa usa ka Kristohanon. God does not merely reform behavior. He recreates the hearts and renew our mind. Dili lang kana bitang iyang iusbon ang ato nga mga kanang ang atong kasing-kasing, apil ang atong nauna, usbon na siya tanan. Apan daghan mga tao nagasuway sila, nagauna-una sila nga mo change sa ilang kaugalingon through promises. Pinaagi sa mga saad, nga, mingon ko, Ginoo, saad ba ka sa Ginoo? Ginoo, usbo na ko ang akong kasing-kasing, usbo na ko ang ako nga kinaiya, usbo na ako akong batasan. But, sad to say, mga kapaglaom nga, dili sila mahimong maglampuson. No? Or, baka kung doon na tayo bag-o nga pagtulunan nga ato na kaplagan, moingon ta nga, kini nga pagtulunan, mauna ni ang makausab sa ako kaugalingon. Katong kaniadto, dili to makausab. Apan karon nga, bag-o na ko nakita nga pagtulunan, mauna ni. Muna taog, kanang bitang excited kayo ta. But sad to say, nga, dili nato mahimo ang bag-o nga kasing-kasing, o bag-o nga una-una, pinaagi sa ato nga kaugalingon. We discover nga ang outward change without inward renewal never last magaigsunan. So karon nga gabi ato tun-an we will learn that God promises a new heart. Ang Dios nagasaad og bag-o nga kasing-kasing. And to tell you mga kapaglaom, this is the essence of being transformed into the likeness of God. Kay ang Dios gayod nagasaad nga hatagan ta niya og bag-o nga kasing-kasing. Og ang Dios nagatawag kanato karon nga gabi for a renewed mind. Kanang
ma-renew ang ato nga huna-huna. Abi ninyo mga kapaglaom, kinahanglan gyud nga every now and then naatay renewal sa ato nga huna-huna, no? Sama ra na sa kuan ba kanang ang license nato sa una bago pa ko nagkuha og license, 3 years pa na ang renewal. Pero karon niabot og 5 years, pero karon 10 years na. We need to renew your license aron nga makahimo ka sa imong bulaton ilabi na sa pag-drive. And not only that, daghan kaayong renewal ang himuon. Bisan kami pagpangasal every 3 years. Kung abot og 3 years, i-renew na po na nimo kay kung dunay mga batan-on nga magpakasal, maka-perform ka, maka-officiate ka sa ilaha, kay magminyo sila. But kung na-expire ang imong lisensya, dili ka maka-perform sa bulaton nga gipiyal sa imuha. So, God calls us for a renewed mind. So, karon nga gabi, or then, ato may baluan usab karon nga gabi, that true transformation is God's work, but it requires our surrender. Kining tinuod nga transformation sa atong kasing-kasing, o tinuod nga transformation sa ato nga kanang huna-huna, this is the work of God. Dili kay maningkamot ta sa atong kaugalingon nga marinyo ta, matransform ta sa atong una-una kasing-kasing. But it is the work of God and it requires surrender. You need to surrender sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Imong isurrender ang imong kasing-kasing, imong isurrender ang imong huna-huna ngadto sa Ginoo, and let God renewed everything. Siya ang mubuhat na. Wala na tayo kabalakan mga kapaglaom. Siya ang muhatag natong assurance nga ma-renew ang tanan sa ato nga kinabuhi. So, unsa ang saan nga i-renew sa Ginoo sa tuwa? God's promise a new heart. Ang giingon sa Biblia, what does the Bible say? In Ezekiel chapter 36 verse 26 to 27, nagaingon, I will give you a new heart and put a new spirit within you. I will take the heart of stone out of your flesh and give you a heart of flesh. So, kinsa ang muhatag og kasing-kasing? Si Ginoong Hesus. In verse 27, I will put my spirit within you and cause you to walk in my statutes, and you will keep my judgment and do them. Mga kapaglaom, transformation is the heart of Christianity. Dili lang i-reform sa Ginoo ang ato nga behavior. He recreates the heart and renew our minds. Mao na akong giung kaganiha nga daghan ang mga tao na ninguha nga mag-usab-usab or usbo nila ang ilang kasing-kasing ug usbo nila ang ilang una-una, but soon they discover, mga kapaglaom, nga that outward change, without inward nga kanang renewal, dili gyud mulungtad, mataphaw lang ang iya nga pagkausab. But the Lord says, I will give you a new heart. This is a promise from God. I will put my spirit within you, and you walk in my statutes, and you will keep my judgment and do them. Mga kapaglaom, kung ang Ginoo nagasaad, He is faithful in His promise. Matinumanon gayud siya nga mutuman sa iya nga saad. Dili gayud mapakyas. Kining atong mga saad, usahay pakyas na siya. Usahay, ang mga ulitaw mo saad niya tos dalaga nga makauyab na gani, moingudan nga usab da ilang tanaw ganay, darling, usab honey, babe, walay ayaw gyud kabalaka sa kuha. You are the only one. Saad na mga isuon sa manag-uyab, ayaw kabalaka. Bisan asa kumadto, ayaw kabalaka kay ikaw ra gyud ug wa nay lain pa. Pero usahay ang uban kuno sa istorya nga uban ang iyon nga inig ka December or inig ka February 14,
ang lalaki kuno mag-andam kuno og daghan kuno kaayo nga mga cards, unya maura gyapon ang cards to. You're the only one. You're the only one. Pero daghan kay ang gitagaan og the only one, no? Mga kapaglaom, when God promises, He is faithful in His promise. Kung ang Ginoo nagaingon, He will give us a new heart. He will give us a new mind. He is faithful nga iya kining buhaton sa matag usa kanato. So karon nga gabi ang unsa man ang problema, unsa man ang problema sa tao. The problem is the old heart. Kaning daan nato nga kasing-kasing. In the Bible, the heart represents the center of our thoughts. Mao ni ang sentro sa ato nga hunahuna. In the Bible, the heart represents the center of our desires. What else? Kining motives and choices. So, mao ni ang problema mga kapaglaom. Kay usahay ang atong unahuna, dili mo kanabitang mo coincide sa plano sa pag-change sa Ginoo sa atua. Ang atong unahuna usahay wala nakapunting sa plano sa Ginoo. Naatay mga dautan nga mga hunahuna. Naatay mga dautan nga mga desire, mga handom sa kinabuhi. Kanang siguro pag mga handom sa kinabuhi, dili man na siya bad, dili man na siya kanang dautan. But kung ang imong desire, mga kapaglaom, nga kanabitang maayo or asukwahi sa tubangan sa Ginoo, mauna siya ang problem sa kasing-kasing. Motives, no? Kanang mga motibo, mga dautan nga mga motibo, dili na siya maayo sa atubangan sa Ginoo. Choices. We are created free from God, mga kapaglaom. Gitagaan ta niya og usaman kanang free will. Gitagaan ta niya og free will sa pagpili maayo og dautan. Kanang bitang free will nga kanang maghimsog ta or dili. Unsaon man nato nga mahimutang himsog? We need to exercise every day. Kung gusto nimo mahimo kang himsog, you need to exercise every day. Pero kung gusto po ta nga mahimong dili himsog, ayaw og exercise, unya kaon og mga pagkaon nga dili makahatag og maayo nga nutrina sa imo nga lawas. What else? Inom og ilimnon nga makahubog o baka panigarilyo. Choices na siya, depende na sa imuha. Mupili ka nga pagkahimsog or mupili ka nga balatianon ka. It's our choice. Mao na ang problema mga kapaglaom, no? In the Bible, the heart represents the center of our thoughts, our desire, our motives, and our choices. The Bible says, ingon din sa Biblia, Jeremiah chapter 17, verses 9 and 10, the heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it? I, the Lord, mingon ang Ginoo, search the heart and examine the mind to reward each person according to their conduct, according to what their deeds deserve. Meaning to say, nga, kining atong kasing-kasing is very deceitful, malimbungon. No? Malimbungon ni siya. Usay gani, daghan tag limbungan. Pinaagi lang sa ato nga kasing-kasing. Daghan mga ulitaw diha nga, daghan kay gipanguyaban. Nya, bandya nga, daghan kay gipanguyaban. Mingon nga, ikaw ra gid usa ra diha nga baryo, pero topoy sa laing baryo naman po. No? Usa ra diha nga syudad, pero dito po sa uban nga syudad. Daghan man kay ko mga amigo nga mga kuan pod, mga chulukoy pod, nga mga adarit pod, no? Muna nga ang heart is deceitful gina siya, malimbungon gina siya, no? Mao ni ang nakit-an sa Ginoo, ingon diri, and ingon diri, deceitful above all things and beyond cure. Dili maayo, but ang Dios, mga kaigsunan, nakit-an niya kung unsa ang desire sa ato kinabuhi. Nakit-an niya unsa ang atong nauna. And no amount of education, position, or religion can fix this sinful heart.
Siguro ang uban sa tuwa makaingon nga na ako'y bagong bagong na basahan nga balasahon nga murag nindot ni siya kay murag bausab na ko ani. But that is superficial mga kaigsunan nga kausaban. Usay mingon ta nga bago ning akong pagtulunan, bago ning nga relihiyon. But only to find out nga it will not last mga kapaglaom. Usahay kanang maguna-una ta nga kita gyud ang mag-usab sa atong gugalingon. Kung kita mga kapaglaom ang mag-usab sa atong gugalingon, dili ta mahimong successful. We don't need to repair a heart. We don't need a repaired heart, but we need a replaced heart. Dili ta nga kining atong kasing-kasing dili nato ni ayum-ayumon. Kinahanglan ato nga i-replace kung unsa ang plano sa Ginoo para sa atoa. Usahay ang atong panungtan mga kapaglaom, usay dili mao ang desisyon sa ato nga kasing-kasing. Nagpasulabi ang pagbati nato dinhi sa ato nga kasing-kasing. Ninumdum ko sa una, nga nag-eskwela pa ko sa college, ingon ang amo professor sa anatomy. Ingon pa niya, supposed to be, kanang ginasulti sa kanang kasagara nga ginasulti kanang iyon mabatian nato nga I love you with all of my heart. Iyon pa niya, supposed to be, dili na siya I love you with all of my heart. Kay ang tinubdan gyud, ang source gyud is ang brain. Supposed to be, I love you with all of my brain. Apan ang dikta sa utok, mga kaigsunan, muagi sa kasing-kasing, usahay, ang kasing-kasing, maoy magbuot. Usahay, ang ulitaw, mayon nga, makakita gani gwapa, mura maganang makurata na. Bisag, mayon nga, wa pa gani kabalukin sa na siya nga babae, wa kabalukin sa batasan, regardless of religion nga kung in the future, maminyo sila, dili mahimong linaw ang ilang family. Usahay, ang kasing-kasing yun ang ipasulabi. Mao gayon ang pagbati, maoy ipasulabi, mga kapaglaom. Mao ni ang giingon sa Biblia. The heart is deceitful above all and beyond pure. So ang Ginoo ra gyud ang nakahibalo niini, mga kapaglaom. So unsa man ang solusyon? Unsa man ang solusyon niining kasing-kasing nga deceitful? God's solution, a new heart. God says, I will give you, not you must earn. Dili nato i-earn o dili nato paliton kining a new heart nga mabag-o ang ato kasing-kasing, but i-allow nato nga adunay divine miracle, not human effort. Mingon ang Ginoo, I will give you a new heart. Meaning, tugutan nato mga kapaglaom nga ang Ginoo gayod mao ang magahimo ug magausab sa imuha ug sa ako nga kasing-kasing. What else? The work of the Holy Spirit. Allowing the Holy Spirit nga maoy magabuhat aron nga ma-change ang imo nga kasing-kasing. What else? The experience of conversion. Bisan tuod og nakabati ka og mapulong nga nindot kayo. Say for example, nakabati ka og magwawali nga nindot kayo. Unya natandog ka. Moingon kasi mo kugaling nga pagkanindot sa mensahe mo natandog man ko. But you need to be converted. Kinahanglan ma-convert ka ang imo nga kasing-kasing aron dunay ginatawag nga total renewal nga dili lamang natandog ang imong kasing-kasing kanang bitang muraog giganahan sa mensahe apan mismo imo nga gikinabuhian. Dagaingon ang alagad sa Ginoo sa iyang libro nga Steps to Christ, page 27. When Christ reigns in the soul, there is peace. The grace of Christ changes the whole man. Kung si Kristo kuno maoy magapuyo sa atong kasing-kasing mga kapaglaom, sa atong huna-huna, there is peace. Naatay kalinaw. Ang grasya gikan kang Ginoong Hesus muusab sa atong total man. Muusab sa ato nga kinabuhi.
Usbo niya ang mga hiwi nga mga kinaiya. Husbo niya ang mga dautan nga mga hunahuna ug matransform kita into the likeness of Christ. Nagadugang sa maog gihapon nga libro in page 67, the change of heart by which we become children of God is the Bible spoken of as birth. Mga kapaglaom, kung ato itugyan ang atong kaugalingon nga to sa Ginoo, tugutan nato. I-allow nato nga ang Ginoo mo ay mag-change atong kasing-kasing. Mura ba og kana bitang pasyente diha sa hospital nga doon na siya heart problem and he needs or she needs a transplant, kanang naaga ni di naging makaya nga daot naging kaing kasing-kasing mo nagkinahanglan na og transplant. Nakaduog na mo siguro ana nga dunay mga tao nga gi heart transplant. Unsa man ang kahimtang sa mga tao nga gi heart transplant during sa operation naa sa ospital. The patient cannot help himself during surgery. Ang pasyente nga i-heart transplant na naa siya sa ospital, naghigda sa iya nga bed, wala siya mahimo. Wala siya mahimo or kanang during surgery. I was kanang na surgery ko sa ako nga appendicitis na to. Appendicitis na. That was dugay na 1993. Sa diha nga dito na ko sa operating room. Kuan ko kanang sanay nga na kanang murag anesthesia ba. Dili sa ako nga spinal cord kay major man to siyang operation. Pag-inject sa ako nga spinal cord sa anesthesia, taod-taod, wala ray mga 10 seconds. Daw, di na nako malihok ang akong kamot, di na nako malihok akong tiil. Pero akong nauna, nagadagan gihapon. Ingon ako nga, noon sa mani, ingon ako kung nasunog ning hospital karon, murag alkansi ko ani kay di na ko kadagan, di na ko kalihok. So, totally, wala ko'y mahimo sa akong kagalingon during sa surgery. In like manner, when a person will undergo sa surgery sa heart, he cannot help himself during that time. No? Kung saan yung himon, he must lie. No? Maghigda na gyud siya. What else? Trust the surgeon. Ang iya ra gyud himon is musalig ngadto sa surgeon and allow the old heart to be removed. No? Kaning heart transplant, ang iyang kasing-kasing transplant man, kuhao na siya sa surgeon o ang imong himuon is musalig ra gyud sa surgeon. Kay kung dili ka musalig, na kay duha-duha, mamatay na ka sa di pang operation, patay na ka. Kaya nga naman, ma-cardiac arrest naman ka. Nga, makuha ba kani akong heart? Or unsa kay mahitabo sa akong heart kung kuhao ni? You need to trust the surgeon. In the same way, espirituhanon nga transformation, mga kapaglaom, begins when we allow God to remove sa atong daan nga kasing-kasing nga makasasala og sa atong kaugalingon og atong itugyan ang atong bag-o nga kasing-kasing of obedience and love ngadto sa Ginoo. So ato ihatag ang full surrender sa Ginoo tungod kay siya lamang ang nahibalo sa matag usa kanato mga kapaglaom. Ikasunod is God's call a new mind. God has given already us a new heart. Now, God's call a new mind. Unsa ang gisulti sa Biblia? Ang Biblia nagasulti in Romans chapter 12 verses 1 and 2. Nagaingon dinhi, I appeal to you, therefore, brethren, by the mercies of God, to present your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God, which is your spiritual worship. Do not be conformed to this world, but be transformed by the renewal of your mind, that you may prove what is the will of God, what is good and acceptable and perfect. Mga kapaglaom, it's either conform or transform. We need God's transformation sa ato nga kasing-kasing. We need God's transformation sa ato nga hunahuna.
We need to conform or transform. The Greek word of transform is metamorpho. No? In Greek word, metamorpho. The same word nga gigamit ni Jesus or sa Bible sa usa ka caterpillar nga nahimo siyang butterfly. No? A caterpillar becoming a butterfly. So, Christianity is not about behavior modification, it is a life transformation. Kanang modification, lahi na siya sa transformation. Kanang modification, doon na modify gamay. No? Modify. Pero ang transformation, giusab yun totally, kung mugisgo ta kasing-kasing, mugisgo ta guna-una, giusab gayud totally, dili modification. There was a story of a snake, siguro famous kayo ni siya nga story, kaning istorya of transformation. There was a snake and a caterpillar. After a few weeks, human sa pila ka mga simana, nagsabot sila nga magkita sila o mag-indigay sila kung kinsa ang pinakanindot nila o kanang o baka transformation, kinsa ang pinakanindot nila. The story was told nga ang snake naghulos siya, and paghulos niya after many weeks na ang iyang daan nga skin nawala, and it look new, bag-o na ang iyang skin, fresh, shiny, but inside it was still the same snake. Oh? Naghulos siya, pero fresh na siya, bago na siya, kanang murag, bago shiny kay siya, pero sa sulod, snake, ragihapon siya, mga kapaglaom. So, ang conform is shaped by the word. Shaped by the word. But transformation or transform is changed by God. At the same time, matod pa sa story, nga ang snake is, na-change siya, na-shiny siya, mura siya bago, but inside, the same snake, ragyapon. At the same time, ang caterpillar, after few weeks, according to the story, nga misulod siya sa cocoon. Sa cocoon. It seems hidden, silent, and even murag lifeless, kanang murag walay kinabuhi ang maong caterpillar nga misulod sa cocoon. But when it came out, mga kapaglaom, it was no longer a caterpillar. It had become a butterfly. Nahimo siyang, na-transform siya from caterpillar into butterfly in 2 weeks time. No? Na-transform siya. Mga kapaglaom, unsa man ang story nga ato makuha nini. The snake represents people who experience external change. Ang kaning snake, mauni ang mga tao nga nagrepresentar, kanang ginatawag nga external, gawas lang na usab. Naa sila'y bag-o, new clothes. Nausab kay bag-o ang sinina, bag-ong sinutan. Nausab lang kay murag bag-o na ang batasan, murag new habits, or di na tong murag di na kayo, di na pareha kayo ang iyang kinaiya kaniadto. And a new church, kay bag-o na ang iyang church, or bag-o nga church membership, or kanang new position. But the heart remains. Ang iyang kasing-kasing pabilin gyapon, mga kapaglaom. But the caterpillar represents the total transformation, mga kapaglaom, represents true conversion. It doesn't just improve. Dili lang siya na-improve, it dies to its old form. Na namatay siya sa iyang karaan nga pagkatao. And inside the cocoon, something radical happens. Ang iyang old body na dissolve, it is completely recreated. That is not skin replacement. That is new life, mga kapaglaom. Meaning to say, kung ato lang taon nga, ang caterpillar is totally changed. Sama sa kinabuhi ni Zacchaeus. When he met
Jesus Christ in Jericho. He was kanang senior gid siya ang paglantaw sa mga tao. But when he met Jesus, nausab siya mga kapaglaom. What else? Mary Magdalene, a prostitute. But when he met Jesus, sa iyang natagbo si Jesus, he completely commit his life to Jesus. What else? Kung ato lang taon ang kinabuhi ni Saul, nga persecutor. But sa diha nga natagbo niya si Jesus, nahimo siyang Paul the messenger, Paul the preacher. Nahimo siyang panalangin ngadto sa mga tao nga nakahibalo sila sa kamatuoran. Mga kapaglaom, mga kaigsuunan, we need ang transformation nga gikinahanglan nato is dili muhatod nato nga mahimutang improve sinners, but mahimutang transform saints nga maoy gusto sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Mao na ang hulagway nga ato gusto mahitabo sa ato nga kaugalingon. Because Christianity is not just behavior modification. It is life transformation. Sa ingon ako gani ha, ang modification is different from transformation. Ang Ginoo gusto niya nga ma-transform kita totally sa ato nga kaugalingon. Then ang battlefield, my son, is in the mind. The greatest battle in the Christian life is fought in the mind. Naaso na una, muna nga say, ang gusto na ko ipasandom sa inyo ha, nga ang pinaka-kontra gid nato sa atong kaugalingon is our mind. Ang atong kaugalingon. Say for example, ang akong passion is ganahan kay ko mo exercise. No? Ganahan ko exercise. And I know nga, gusto po ninyo mag-exercise kay ang atong goal is makabaton ta og maayong panglawas, dili ta masakiton kay after all, wa tay kwarta nga gi-prepare nato nga iandam nato ipalit og mga kanang mga tambal o pagka magpa-hospital ta. Ang atong problem is our mind. Ang atong kontra is our mind. Ang sagara nato nga kontra is kung ma-exercise ta, giandam na nato pagkagabi ang sapatos, giandam na nato ang short, giandam na nato ang atong sleeveless nga para ready na ta pagkabuntag. Nag-alarm pag yun ta. But when we sa diha nga mumata ta pagkabuntag, pag-alarm gyud, mayingon na nga, ni alarm na. Usay, mayingon na muna nga, ayaw sa mata, kapoy. Kay kapoy, gaulan, o baka, sa padya, daghan kay mga hagit. Mayingon gani ka nga, pamation gani ni mo imong nauna, pildi gyud ka, mga kapaglaom. So, imong daugon ang imong nauna, because the greatest battle in the Christian life is fought in the mind. Muna nga, in thoughts, no? Muna siya, sa ato nga habits, sa ato nga mga desires, o sa ato usab nga mga priorities. Mauna ang kanang battlefield sa atong mind. Ano huna-huna? Atong habits, desire, o priorities. Muna nga, kung doon na ganit tayo mga kanang moabot ganit ni siya nga mga problema sa ato kinabuhi, ato itugyan ngadto sa Ginoo. Unsa ang gisulti sa Biblia? Proverbs 23, verse 7. For as he thinks in his heart, so is he. Kung unsa gani ang imong nauna, sa imong kasing-kasing, mauna ikaw, mga kapaglaom. So, by beholding, we become changed. Ingon pa, sa usa ka magsulat, The Great Controversy, 555. What we watch, unsa ang atong ginatanaw, unsa ang atong ginabasa, unsa ang atong ginauna, think about, or listen to, mga kapaglaom, will shape who we become. Kung maminaw tag radio, unya ang atong radio or FM baka nga atong gipaandar, tune to the right or will be tuned to the right frequency, ma-receive nato ang klaro kaayo nga signal, klaro kaayo nga kanang maminaw ta sa FM or radio, EM baga nga ato pamanahon. But if it is tuned wrongly, you hear noise. Makabati ta og kanang saba, no? Nga naman wala siya na naka-tune into right
frequency. Mga kabaglaom, kung ato i-tune in ang atong kaugalingon into the right frequency, nga maminaw ta sa pulong sa Ginoo, maklaro nato ang pulong sa Ginoo, kay kung dili ang atong binuhatan is not tune in ngadto sa frequency sa Ginoo, dili nato mahimo ang maayo nga mga butang. Dili nato maklaro ang kanang pahimangno sa Ginoo because nga naman wala na tune in into right frequency. A mind tuned to the world receives confusion. Kung ang atong nauna na tune in ngadto sa kalibutan, mudawat ta og kalibog sa una-una. Will be tuned in to receive confusions. So, transformation happens when we allow the Holy Spirit to retune or our sa atong nauna sa matag adlaw. Ang transformation nga atong madawat dili na siya kanabitang overnight nga matransform dayon ta. But we need a daily kanang surrender, daily connection with Jesus, mga kapaglaom. Kay aron nga ato mamatnan kana nga kiniya ni Jesus. A mind tuned in to Christ receives peace and power. Kung gusto nimo karon nga madawat nimo ang kalinaw ug ang gahom gikan sa Ginoo, kinahanglan ato i-tune in ang atong kaugalingon ngadto sa kang Jesus Christ. Because transformation happens when we allow the Holy Spirit nga ato i-tune in ngadto sa Ginoo. What is our response? Sa diha nga ang Dios nagatawag kanimo kanako, mga kapaglaom, our response is total surrender. We need a total surrender ngadto sa Ginoo. The Bible says in Romans chapter 12 verse 1, therefore, I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and acceptable to God. This is your true and proper worship. Number one, a living sacrifice. In place on the daily, altar daily, no? God will not force transformation. He waits for willing surrender. I-surrender nato ang atong panahon ngadto kan Jesus. I-surrender nato ang atong talento ngadto kan Jesus. I-surrender nato ang atong lawas ngadto kan Jesus. I-surrender nato ang atong nauna ngadto kan Jesus ug maangko nato ang total transformation, ang atong mga bahandi ngadto kaniya. Nagaingon si Mrs. White, Testimonies for a Church, Volume 4, page 563, God does not force the will. He takes men as they are, with the human elements in their character, and trains them for His service. God does not force us. Dili tanya pugson, mga kabaglaom, sa atong willingness. Gitagaan tanya og freedom of choice. Gitagaan tanya og freedom will. Kung kanus anato itugyan ang atong kagalingon, wala tanya pugsa. Dili ta robot nga kung unsay gusto sa Ginoo, mo'y atong buhaton. He gives us free will. Kanus anato itugyan ang atong kagalingon ngadto sa Ginoo. And to tell you, transformation is a daily experience. Matag adlaw na kinahanglan taog daily transformation. Nga naman, we are living in this wicked world. Nagpuyo tani ning kalibutan nga makasasala. Every now and then, muadto ta sa lugar nga di nato mapugnan nga dunay mga salawayon nga mga talan-awon, dunay mga binuhatan nga dili nato mahimo nato nga kanang supak sa kabubuton sa Ginoo. So we need a transformation in our daily experience. We need a new heart, conversion. We need a renewed mind, daily, and sanctification. Mao ni ang giingon sa the Bible says in Luke chapter 9 verse 23, and He said to them all, if any man will come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. If you want to follow Jesus, matag adlaw. If you want to have the mind of Jesus, if you want to have the heart of Jesus,
atong itugyan ang atong kagalingon, surrender, total surrender of our thoughts, our desires, our priorities, atong salapi, atong kagalingon, atong time, atong isurrender ngadto sa Ginoo. And the result, kung ato itugyan ang tanan ngadto sa Ginoo, mga kapaglaom, is transformed into the likeness of God. Mao ni ang atong handom nga karon nga mensahe nga tibuok semana, gusto nato nga mahimutang transform into the likeness of God. When God gives a new heart or a renewed mind, maangko nato ang kadaugan sa sala. Dining kalibutan nga ato gipuy-an puno sa sala. But when we submit, when we surrender our lives to God, we can have that victory over sin. Maangko nato ang kadaugan sa sala. Maangko nato ang paghigugma sa paghimo og balaan nga mga buluhaton og dunatay handom sa pagsilbi ngadto sa uban og mahimong atong maangkon ang batasan sama sa batasan ni Jesus Christ. Mauna ang nindot kayo nga atong maangkon when isurrender nato ang atong kagalingon ngadto kan Jesus Christ. The Bible says, 2 Corinthians chapter 3, verse 18, when we all, with unveiled face, beholding the glory of the Lord, are being changed into His likeness from one degree of glory to another, for this comes from the Lord, who is the Spirit. Manigugma ko nga makaisunan, God is not asking you to try harder. Ang Ginoo wala naga duol kanimo karon nga gabi o nagaduol kanako nga ato buhaton ang lisod kaayo nga butang. Siya nagaimbitar kanato ninintak na sa gabion to surrender deeper. Sa pag-surrender sa ato kagalingon, si Jesus mingon, give me your heart. Sayon kayo, mga paglaom. Ihatag ingon si Jesus Christ, ihatag kanako ang imong kasing-kasing. Ihatag kanako ang imo nga una-una. Nabatay handom, mga kapaglaom, nga ato itugyan ang atong kasing-kasing, ang atong una-una ngadto sa Ginoo. A renewed heart, a new heart, a renewed mind. A life transformed into the likeness of God. Mao ba niya ang atong handom ninintak na sa gabion? Mga kapaglaom, gusto si Jesus Christ nga inig padayag niya nining kalibutana. Dili ta mabilin nga sama sa uban nga mga dautan. It is God's desire nga papuy unta niya na langit tong pulianan. Gusto niya, kauban sa atong panimalay, kauban sa atong makaigsunan, kauban sa atong mga parente, sa atong gipangabudlayan, nga gusto niya, nga makapuyo kita, niya na langit tong pulianan. Jesus is asking, Jesus is inviting each one of us this evening. Unsa ka ang ato nga response? Mingon si Jesus, let me transform you. Tuguti ako sa pag-usab sa imo nga una-una o kasing-kasing. Give me your heart. Lord, mayon ba kita? Lord, take away my heart of stone. Tagaya ko og kanang kuha kining kasing-kasing nga batuon og tagaya ko og bag-o nga kasing-kasing, a renewed heart, renewed mind in your spirit. Transform, not only for our glory, but, Ginoo, salamat kayo. Nga ikaw, ninintak na sa gabion, moingon, nga tos matagusa, let me transform you. Tagay ako kasing-kasing, tagaan ko kamo, og bag-o nga kasing-kasing, tagaan ko kamo, og bag-o nga una-una. I-transform, bag-o na ko ang inyong tibuok nga kinabuhi. Manigugma ko nga makaisunan, if it is your desire, nintak na sa gabion, nga maangko na to ang bagong nauna o bagong kasing-kasing, atong itugyan ang atong kagalingon, pinaagis pagdungo sa atong mga ulo, o pagtugyan nga to sa Ginoo, magampo kita.
Dios nga labing gamanan, nga nakastrono sa kalangitan, ninintak na sa kagabiyon. Salamat sa kagayunan nga imong gihatag kanamo. Kauban ining amo mga viewers diha sa Facebook, YouTube, ug uban pa nga mga media platform. Nagpag-iuban kanamo nintak na o Dios sa pagsalo sa suhito nga amo gisaluhan a renewed heart. A bag-o nga kasing-kasing ug bag-o nga una-una. Ginoo, tuguti nga kami magatugyan sa among kaugalingon diha kanimo. Tuguti nga kami muduol kanimo ug mutubag sa imong panawagan nga ikaw magausab sa among nauna o kasing-kasing. O Dios, nining kalibutan nga amo ginapuy-an, puno sa malimbungon nga una-una, puno sa malimbungon nga mga plano ug handom sa kinabuhi. Apan ni Ginoo, ninintak na sa gabiyon, ikaw nagapainumdum kanamo. Kung kami lamang magatugyan sa among kaugalingon diha kanimo, ikaw totally magausab sa among kaugalingon ug mahisama kami diha kanimo. Ginoo, mao yang hamong handom nga nigpadayag nimo ning kalibutana. Mabatna namo ang kaluwasan, ang kinabuhi nga walay katapusan uban kanimo hangtod na unya sa walay katapusan. Kini tanan namo gipangayo gilaw mga madawat tungod lamang sa ngalan ni Jesus. Amen.